Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Your rainbow will... Hangtod ang pagpaniid ni itong babayhana, dili mo mahimo. Magawas nga wa ko'y kwarta nga ibayad sa maniid ni Imi. Lahadlo ko nga tingaling makabantay siya sa atong plano. Gusto na. Ako'y mangita detective. Aron mao'y maniid ni atong babayhana. Ma, Dili na mausab ang akong plano. Nagdugdagit ko atong babayhana. kung tinuod nga membro si Amy sa usa ka sindikato. Musamot nga mahimutang sa peligro nga akong anak kong si Sarah. Ayaw na ko padungga nga may concern ka sa imong anak o kang Sara. Ang imo ra yung kabulahanan ang imong gihuna-una. Di na tinuod, ma. Bisag unsa pa'y imong irason. Dili na ko maminaw. Palargahaon ako sa Cagayan. O promise, inigbalik na ako. Sundo na ako ang imong gusto. Gusto kong mapahimutang una na ako nga akong kaugalingon. Believe me, ma. Nahadlok na ko sa pagkabuhato ni Mateo. Og nahibaw ka kyud nga kung si Mateo na'y masuko, dili siya mapugngan. Ma, please. Pahangyo hinoon ko. Unsa man ha? Tagay kong kwarta, aron ako ibili ni Amy. Unsa? Gusto siyang makatuon sa pagluto. Ako siyang atagan og kwarta, aron makapalit siya sa iyang mga kinahanglanon sa kusina. Ha? Nabuang ka na ba, Anton? Ako gani siyang papanid-an unya. Imo na hinuon siyang hatagan og kwarta. Tumani lang una ko, ma. Gusto kong mabisi ang iyang una-una, aron di siya makauna-una sa pag-ani. Ay, kanimo, Anton. Nabuang ka naman tingali atong babayhana. Wa, ma. Wa ko mahigugma ni Amy. Busa di may tabong mabuang ko niya. Ako rin ipabilib ni Amy, ma. Aron mo salig sa nako, ug dili makaunaw nagdautan. Ma, sige na, please lang. Saligi ko sa pagkakaroon. Unsa man kaya akong buhaton? Maayo gani kay wa na ko magasto ang gihatag ni Anton nga 10,000 pesos. Pero 20,000 pesos ang gikinahanglan karong adlaw ni Roger. Kay doon ako no siya'y bayaran putang. Ay. Basta butang gani. Kinahanglan iya gini mabayaran karong adlaw. Pero asam sad kong ipuno? May bagting na sad ang akong cellphone. Tingali giapura na sad ko ni Roger. Bahala na. Ako lang tubagon. Si Anton man di ay ang nanawag. Hello, nganong nanawag man ka? Mularga ko sa Cagayan ugma. Unsa na kaayo sa maong balita? Gusto kong mahuman ang building dito. Aron makasugod akong trabaho. Ug aron maumintuhan ang akong sweldo. Pila ra man sa imong uminto? Amy, ay nalagod pagkapura. O man, gusto ka mo ba sa Cagayan? Mag-usap ko dito. Ang akong gusto, Anton, nga anhira unta ka mag-manager. Asa ra mo gunagod? Ay lang pagdali. Unsa may mahitabo kung mapunan ta? Kasi mapunan ta. Kung mamabdos na ko. Mahimo ba, Amy? Ibalik ang imong pilsa. Unya na pagunaw na niya ng mabdos ko makasugod akong trabaho sa branch. Wala ko mo gamit. Mahimo magkani mong ibalik. Wa pa magkakamamabdos. Please, dili pa karon ha. Dili pa karon ang panahon para ana, okay? Unsa man gyud, Anton? Dili ka gustog anak, di ka nako. Kinsa ba nagingon nimo nga dili? But not now. Ako nang gipanglabay ang mga pills. Ay, mupauli ko karon dayon ha. Aron tayo kang tagakwarta. Pagpalit niya tong pills sa imi. Sige na, mupauli na ko. Bye. Oh, Anton, hello? Hello, Ki-off na sa animal ang cellphone. Tagaan ko no kunya kwarta. Maayo unta kun masulbad ang akong problema. Mahatagan na nako si Roger. Zara,
Suko ka na ko. Wa man. Sige, lagi ka tanaw na ako. Nganong mo ato man ka sa stockroom? Tugan sa tinuod ha, Mateo. Nganong mo adto ka sa stockroom? Ano ka ba mong ka, Sara? Gisultihan ko ni Mama. Kinsa masusult ni Mama? Mahimo ba, Mateo? Ayaw na nagpangutana ko kinsa may nagsulti na mo. Maoy to baga ang akong pangutana. Nganong mo adto kag stockroom? Buwang ni Bugart da. Gusto ka masuko ko nimo? Di uy. Pwes akong pangutana mo ito baga. Ayaw na nagpangapil og laing tao. Ang akong pangutana mo ito baga, Mateo. Nganong gusto kang muadto sa stockroom? Kuwaon unta na ko pusil papa. Unsaon man nimo ang pusil? Patay si monster. Nahibaw ka ba? Kung unsay mahitabo nimo kung makapatay ka? Ingon Bugart, mapriso ko. Di ko gusto doon nakawat akong manika. Gagol kayo, Mateo, kung ilabtan akong manika. Kung mapriso ka na, kinsa pa may mulaban sa atong munyeka? Suko ka, Sara. Masuko gid ko, Mateo. Masuko og muhila ko kung mapriso ang papa sa munyeka. Pinanggasap ko ni mo, Sara. Lutuan ka kanako lami ang pagkaon kun wa pa ko magpangga nimo. Dino, Sara? Buotan ka, Mateo. Og pinangga kayo minimo si Inday Barbie. Angay lang nga suklian ko ang imong kabuutan. Ang imong kamapinanggaon namong duha sa munyeka. Lipay kay ko, Sara. Binanggade ko ni mo. Angay kag yung panggaon, Mateo. Tungod kay mulaban ka namo sa munyeka. Og mao nay hinungdan. Nganong wa ko ipadayon ang pagpauli unta sa amo. Aron paglikay ni atong ka-live-in sa imong maguwang. Wa ko mo dayon kay dili ko gusto masuko ka. Di ko gusto nga mingawon sa kasmunyeka. Mingaw sab ko ni mo, Sara. Mateo, dili na ko gusto nga maghiskot ka nga mo ato sa stockroom, ha. Labi pang dili ko gusto nga mangandoy kag hinagiban aron ipatay ni mong tao. Dili ko gusto mapriso ka, Mateo. Amy, bangon na tiya. Manglakaw na ta. Dili lang ko. Ha? Mamalit na ta sa kinanglano ni Muskusina. Unsaon pa man na. Nga mularga naman ka. Kinsa pa may akong lutuan. Sige na, God. Bangon na diya. Oh, kita ka ini. Nganong imo man kong gipakitaan ng envelope. Kwartang sodo ini. 50,000 pesos. Ha? Oh, unsaon pa mo sa dan akong kwartaha nga mularga man ka. Mubalik mong gugo. Og manghinaot ko nga sa akong pagbalik. Makauna-una ka na sa pag-uban ako. Sige na, dali na. Bangon na diya. Pusa na lang ng kwartaha, Anton. Ayaw taon, ihatag taon na nako. Sa man di ka ini, ha? Unsaon pa man lagi na nako? Ipamalit lagi na itong mga gamit sa kusina. Sige na, good. Bangon na diya ba? Og kuha ng envelope, oh. Dali na, good. Bangon na diya. Unsa pa? Ayaw lang lagi kog birago. Dali na lagi. Ay, mabangon na lagi ko. Pag-ilis na aron manglakaw ta. Gikapoy mo kog maayo, Anton. Unya na nito mamalit, nagbalik ni mong gikan sa Cagayan. O, ikaw, good. Kuhaan na lang ng envelope, oh. Diya na ni mo. Kining tanan. Kana kong soda ng envelope. Gituyo na ko naghuham ni mama aron ako ibili ni mo. Bayran pa di ay nimo kining kwartaha? May bukong di na. Pero, aron mo gawas gid ang kwarta ni mama, akong gingnan nga cash advance na nako. Paita. Mahimo ba na lang pagreklamo, good? Ini.
aron mausab na ang pagtagad ni mama nimo ba? Og aron natagan pa ko niya og inig pangayo na ko kwarta. Doon na lang ko ihangyo nimo ha. Unsa man na? Ayaw na pag-adto sa amo. Ayaw na sa muka si Sarah. Makasaad ka ba nako? Amy? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!